Youth empowerment pinaagi sa pagsuporta sa sports activities sa mga kabatanunan sa Barangay Katangnan sa lungsod General Luna, Siargao Island. Aron mabal-an nato ang ubang pa nilang mga programa ug proyekto, makauban nato karong hapon si Sangguniang Kabataan Barangay Katangnan Chairman Figueron Jason Espihon. Mayong hapon kanimo, Jason. Mayong hapon, Sir Martin, o sa taga-pagminaw diri sa Bisaya gyud. Jason, can you share to us kung giunsa ninyo pagtabang ang atong mga kabarangay labi na ang mga kabatanunan sa Katangnan karong pandemya? Gihimo na mo ang tanan, pinagi sa mga SK officials at barangay officials na nagkandak mi og checkpoint diri sa mga dayan para malikadyan ang social distancing o i-maintain ang pagsukbot sa face mask and sa pag-check o monitor sa mga tao na dili mag-gathering kay tungod sa atong pandemya bawal kini og naghatag mig face mask para sa mga kabatanunan para i-maintain nila pagsukbot og para malikayan sila og matakdan sa taglaong nato na virus na COVID-19 og naghatag sad kami og mga bugas, relief goods para sa mga kabatanunan diri sa Katangnan kay dili sila makagawas diri sa isa-isa nilang sa isa-isa nato bayay kay tungod bawal kay ito na time lockdown, bawal mulugwa. So, ang mga barangay official, ang SK official na nangkamot na maghatag ng bugas na relief goods sa isa-isa nila kabayay. Giunsa sad nato pagtudlo sa mga kabatanunan kabahin sa importansya sa pagpabakuna kontra COVID-19 labi na sa General Luna nga ilado nga tourism site sa isla sa Siargao. Gipaybayon na ako sa mga kabatanunan diri sa Barangay Katangnan na magpabakuna na ta kay para malikadyan nato na matakdan sa pataglaong panako na virus na COVID-19 o especially sad sa diri sa ato sa General Luna isa ka tourism site, daghan karadyaw diri ng mga bisita moari, so kailangan nato dipinsahan ang atong kaugalingon na magpabakuna para sip karadyaw ta. When it comes to empowering the youth, aktibo ang inyong sanggunian sa pagsuporta sa sports activities. Can you tell us more about these sports activities? Sir Martin, naghimo lang mi og mga pole takraw, pole for takraw and pole for volleyball para ma-invite namo ang kabatanunan na mo-join kanina aktibidades para may pakita nila ang ila talento ug mahilikay sila sa illegal na droga o sa mga bisyo na dapat dili pwede sudlan. Jason, unsa pa ang inyong ubang proyekto o plano para sa mga kabatanunan sa Barangay Katangnan? Sir Martin, ang proyekto na akong gihimo diri nagtaod mi og Sir Martin, ang proyekto na gihimo namo diri sa SK officials, nagbutang mi og boundaries sa among barangay para mahibay-an mong asa ang boundary. Naghimo pod mi og roadblocks signage para hinahinay pod ang dagan sa mga motorsiklo o sa mga sakyanan diri sa atong dayan kay tungod kapi ka paspas. Og ang plano pod namo na para sa kabatanunan kay nihangyo sila sa ako na kanang basketball court namo dapat humano nako og panindoton kay mao nang ilang request na sa mga kabatanunan na pagapuhon daw nako butangan og light o butangan og ipapinturahan para mugwapo gyud siya. Ang imong mensahe og painumdom na lang, Jason, para sa mga kabatanunan sa Barangay Katangnan ug sa tibuok isla sa Siargao.
Sir Martin, ang mensahe para sa mga kabatanunan, magbinuotan sila, ug may bayong respeto sa mga katingguyangan, ug magpabakuna nata para malikadan nato ang matakdan mataglaw na COVID-19 virus. Ug sa tanan diri sa Siargao Island, ugtana magpabakuna nata. Daghan kaayong salamat Sanggunian Kabataan Barangay Katangnan Chairman Figuron Jason Espejon. Daghang salamat Secretary Martin. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!